Temporaryong gipaundang sa Cagayan de Oro City LGU ang pagpamaligya sa mga night market vendor sa Guillermo Street sa Cogon Market Area. Kiniuman nga nakitaan og nagkariyang kalapasan ang mga vendor sa lugar, sama na lang sa nagpundong mantika sa kadalanan. Ani ang report ni Cyril Chavez. Nakatakdang ipaundang karon sa Night Market Management Committee sa Cagayan de Oro City LGU ang pagpamaligya sa mga street vendor sa Guillermo Street sa Cogon Market Area ning syudad sugod Marso 9 ning tuiga. Kini gumikan sa nakitang kalapasan ug wala pagsunod sa mga vendors sa gilatin nga gabayan sa LGU. Pipila dinhi ang wala pagtuman sa mandatory matting sa matag pwesto aron dili maadto sa kalsada mga mantika nga ilang gamit sa pagluto sa ilang mga produkto. Budanlog, delikado. Pag wala lugar sa nagbaligya, basi na mo agi, may digyas, gunana. So, kining pag-suspend sa night market diyang dalana, ato sabdayon ng hangyo ng Bureau of Fire nga i-flashing para malimpyo gayod. Gawas ni Ana na matikdan sab sa komitiba ang mga wala pagsinabtanay sa mga vendor o pagpasagad sa ilang mga basura. Dugang sa opisyal nga temporary closure lamang kini ug pulungon pa kung kanos sila tugutan nga makatinda pagbalik. Panawagan sa LGU karon ngadto sa mga vendor nga mosubay gyud sa mga polisiya nga ginapatuman aron makabalik pa sila sa pagtinda. Sa mga pumapalit, gamay lang nga pasensya kay mawala ang inyong mga suki, but mo man lagi ato ning gabuhaton para matarong nato kung mapabalik nato ang night market. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.